Giving a message on behalf of the graduating class of 2023-2024. Let us all welcome John Kenneth P. Devaro with honors for his graduation message. A resounding applause, please. Our noteworthy guest speaker, Ms. Karil Jane A. Kalumba. Personnel from the Department of Education headed by the Indefatigable Schools Division Superintendent, Dr. Neri C. Ohastro. The innovative and passionate leader of this academic institution, Mr. Roland S. Antenero. The very supportive barangay officials headed by Honorable Felipe Caldera Jr. The untiring PTA officials and members headed by Mr. Juvie C. Alberto. Dynamic and competent teachers, proud parents, guests, fellow graduates, friends, ladies and gentlemen, good morning. This is the day that we are waiting for. Tungod karong adlaw matapos ang atong pagtungha diri sa elementarya ug mula kang nausab kita sa taas nga level sa pag-eskwela nga mao ang high school. Pero bisan pa man dili nato pwedeng makalimtan ang nagakahitabo sa atong pag-eskwela. Tungod kay kini maoy mahimo natong sumbanan sa sunod nga ang sa atong pag-eskwela. Para sa sunod nga lakang sa atong panaw ingon nga estudyante ug sa akong kauban nga motapos karon nga sa elementarya, gusto na kong ipadangat kaninyo kining mensahe nga nagtig-ulohan og kabataang Pilipino para sa matatag na kinabukasan ng bagong Pilipinas. Dali lang kaayong maistorya sa ubang tao ang bagong Pilipinas. Apan sa pikas niini, malisod mahitabo, tungod kay wala man nahimo o gihimo ang insaktong hinimuon o katungdanan sa matag usa ka mga tao, bisan pas mga nagdumala sa atong nasod nga Pilipinas. Isip usa ka estudyante ilabi na nato nga motapos na sa elementarya, unsa man ang atong pwedeng himuon para ato ang mabatnan kining matatag na kinabukasan ng bagong Pilipinas. Una, kinahanglan atong sundon ang atong mga ginikanan. Tungod kay lisod ang mahimong mayong bata, mayong tao nga sa atong mga ginikanan dili kita kabalong mutuman. Matag istorya nila para sa atoa adunay kahulugan. Kada may nila nga sa atoa para gayod sa kaayo nato ug sa atong kaugmaon mao kinahanglan na gayod natong tumanon ug sundon ang mga ginikanan. Ikaduha, kinahanglan natong musunod sa atoang panggobyerno. Daghang mga bata karon atong makita sa mga eskinita, sa mga karsada nga daw mga ero nga walay tag-iya. Ang uban gagmay pa lang nga bata bisyoso na, ilimnon nga makahubog, sigarilyo, labi na gyud ni anang ginadili nga droga. Makita o maduhog nato ang uban mangawat, mang-snatch, mang-hold up. Sa gamay nga edad pa lang, misupak nga sa balaod sa atong gobyerno. Sa mga pareho nako diha nga mga bata, labi na nato nga nagsulob karon Oktoga, dili kita musunod niya ng ipangbuhat sa ubang mga bata nga dili maayo. Kinahanglan nga mahimo kitang maayong bata, maayong tao sa atong komunidad ug sa atong nasod. Walay lig-on nga kaugmaon kining atong nasod ug musupak kita sa balaod sa atong gobyerno. Himuon nato ang atong trabaho isip usa ka lumulupyo nining atong nasod. Ikatulo, kung musunod kita sa atong ginikanan ug sa atong panggobyerno, dapat musunod usab kita sa ato ang Ginoo. Dili perpekto ang atong ginikanan nga matudloan ta sa tanang maayong butang nga atong gikinahanglan mao man usab sa atong panggobyerno. Pero ang ato ang Dios adunay perpektong plano
para og sa ikaayo sa atong kaugmaon, maong kinahanglan natong tuohan ang Ginoo ug sundon siya. Mga graduates, kung hatagan lang nato og dili kining maong mensahe, kita mao'y usa sa batang Pilipino nga maghatag og lig-on nga kaugmaon niining atong nasud nga Pilipino. Antes ako motapos kining akong mensahe, gusto na akong pasalamatan unang-una ang atong mahal nga Ginoo, nga siya ang kanunay natong giya sa kada oras sa atong kinabuhi. Nga bisan sa atong pag-eskwela tungod kay dili maangkon ang kaalam nga naa nato karon og wala siya. Ikaduha, daghan pod kayong salamat kaninyo among mga ginikanan sa inyohang mga sakripisyo. Daghan pod kayong salamat nga inyong ming gipa-eskwela, nahimong kabahin ang inyong luha og singot para lang makakaon ug maka-eskwela mi. Inyong gibaliwala ang among kabulyagon. Mahimo lang ninyo ang inyong responsibilidad nga kanamo. Saludo gyud mi ninyo among mahal nga mga ginikanan. Ikatulo, daghan pod kayong salamat sa among mga magtutudlo nga sukad sa among pagsugod og eskwela hangtod karon nga mo graduate nami, ma'am ug sir. Daghan kayong salamat sa inyong gugma ug sakripisyo para lang matudloan ug makakat-on mi. Nga bisan sa among kabulyagon or kadangag, gisabot gihapon mi ninyo unsaon man nga part man na sa amoang pagkabata. Sa ako ang bahin, himuon ako kamong inspirasyon sa akong pag-eskwela. Kadili ko makahuman og elementary ug dili tungod ninyo. Usbon ko, daghan kayong salamat ninyo among tinahod nga mga magtutudlo niining maong tunghaan. Katapusan, salamat usab sa akong mga classmates nga mga gwapo o gwapa, bulyagon o buutan, hilumon o langasan, kay nahimong malinagpuson ang atong tumong o tinguha nga makahuman o elementary. Bisan tuod, adunay mga away-away, kayubos pero part raman ni sa atua bilang eskwela. Again, graduates, salamat ninyong tanan ug dinilang kukutob sa akong mensahe kay nagjotas naman. Ako lang ikabilin, congratulations ninyo among mga ginikanan. Congratulations ninyo among mga magtutulo. Congratulations pod nato nga ning graduate sa elementary karong adlaw. Ako magaingon, daghang salamat ug ang Dios magapanalangin nato kanunay. Thank you and once again, good morning.